Contingent number 6. Hugpong sa Nagkahiusa ug Manggiampoong Banay Sunlotanon. Zone A, Sunlo. Zone Head, Honorable Manolito B. Delos Santos. Artistic Director, CJ Clemente. Choreographer, Aaron James Pancho. Dance Master, Joshua Lanorias, Geraldine Kaangay, and Trisha De Los Santos. Ladies and gentlemen, Contingent number 6. Hugpong sa Nagkahiusa ug Manggiampoong Banay Sunlotanon. Ilawin natin yun ang hamon at sikat ng produkto. Ayaw mong isipin ang higayon ang panahon ay matatuloy lang kita mag-ipon-ipon sa kalawisan. Anak, paano nabarola ka? Mawaman ko pa. Di ko ganahan mahimong susama lang kaninyo. Gusto ko mahimong siman. Sus ba yan ito, anak? Wala ba ka na ang papanagan sa sarason na nung nakaskwela ka namin sa inyo, mama? Anak, tara ko, hindi ko. Kung akin yung pakita ninyo ang rason o solusyon para mahimong kang siman sa maabot ng panahon. Ako'y anak ninyo paminaw, alibirihon niya paglantaw. Atong kalawisan adunahan, kubani ko ang tunang sayran. Isda kasa kong alimango, adunay sunod o gato. Pwede kining kilawon, pwede po sa tuwahon. Awa anak, tukol anak, kalawisan, way sa makaadunahan. Tanawa anak, tukol anak, napuno sa grasya gikan sa kahilangan. Sukat ka ron, managan ako. Kung di na ko mamaligya, imuho rin akong inspirasyon o rason. Mahuman ko sa akong paskwela puhon. Nagkahiusa, ang isda ang maninabuhian. Pinakapugi sa katawan, malagoy sa kaumahon. Kung minahal kong
Salamat Ginoo sa dasal ang nagawa. Salamat Ginoo kay kini amon kalawisan kalawisan ipasigamutan. Kalawisan kalawisan sa ulitan. That was contingent number 6. Hugpong sa Nagkahiusa og Manggiampoong Banay Sunlotanon.